karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Ay, noon sabi ka, ay naamang yung mga tao nga nagparehas ang mga naong. Wapa kayo ang babae, pero ang lalaki, dili kayo. Mura man nagkuhan sa kabuot ang lalaki, uy, nay, dako kay seg oo. Di ba? Tanawa, nay, mura gado si Palos. Basta, nakasiguro gid ko nakakita ko ining mga kinasal. Nakakita na gid ko nila, Alice. Ay, kalma lang, uy, Sabrina. Kalma lang. Basig malibog ka ang imong nga mangitabo karon sa imong kasal. Makalabar gid bitaw sa daghan og gitago nako si Rodel. Mao pa? O unya unsa pa melain niyang gitago nimo? Wa mo sulti nako si Rodel nga kaslo no na di ay siya sa unang panahon. Apan wa mahinayon kay gibiyaan siya sa iyang pangasaw uno nagingandag Adela. Uy, unsa ko di ayo uy? May tinagong anda ng imong uyap? Oh, unya nga nang gibiyaan man kuno siya sa mga pangasaw unon. Mao na ang dakong tanghaga tungod kay nawa kini sa bispera sa ilang kasal. Nagtuo ang uban nga nilayas, pero may mituo nga patay na si Adela. Dili ko ni mapugngan mga sawag yun ko ni Sabrina. O sige, pagtuman sa imong gusto. Magmahag yun ka kung magpakasal yun ka ni Sabrina. Sorry, nakadisturbo mi, Madam Mercy, Sir Rodel. Ay, Padre Ramon, salamat nga ni Aka. Madam, si Manay Carding na siya. Dili si Padre Ramon. Carding? Oo, Madam. Uy, si Carding yung tao ko, Madam. Ang inyong driver. Driver? Ma, pauli una sabay. Karding, ihatod si Mama sabay. Dalit na, Madam. Mawal ita. Samanta mamauli sa atong bahay sa syudad. Madam, wa man mo'y bahay sa syudad. Adot na mamauli sa banlot. Sige. Panawag lang kung maabot na mo sa bahay, Karding. Oo, sir. Dali na, Madam. Hinay, Madam, hinay. Madam. Sir Rodel, kumusta naman ka, sir? Nia, sakit pa akong uong kilid. Pero, pasalamat na lang ta nga luwas ka na, Sir Rodel. Unsa man, gusto kang mukaon? No. Gusto ko nga magsultitan na Lisa. Bahin sa unsa man, sir? Ganong inyong magiaghat si Sabrina sa pagpauli sa syudad. Ha? Bisulti si Manoy Carding ni mo nako. Daghan ka nagnakita sa among bahay. Kuan, sir? Giunsa man ninyo pagkumbinser si Sabrina nga mopauli lang una siya sa syudad. Si Lolo Elmo ang mipursigir sa pagpalarga ni Ma'am Sabrina, sir. Og akong gidasonan. Ganong inyo man yung gibuhat? Sir, dahil pasaylo ako. Pero gibati ko nga may doot na mahitabo ni Ma'am Sabrina kung magdugay pa siya sa inyong karaang bahay. Sir, may nakita ko sa kwarto nga giokupahan ni Ma'am Sabrina. Mao nga, ngawa na ako siya pasudlag balik dito. Sa may imong nakita sa maong kwarto? Daghan sila. Kinsang sila ha? May lalaki nga nagbitay sa kisame. Naghihikog. May bagong gikasal nga nagtutok ni Ma'am Sabrina.
lain ang ilang tinanawan. Og ang lain kong nakita mao si Kinsa? si Adela. Si Adela? Nakita mo si Adela sa kwarto ni Sabrina? Mo nang ako nakita, Sir Rodel. Si Adela, nagbarog siya sa bintana, naghilak, naglantaw sa layo. Tago sa lang buti pasabot sa ko nakita, sir. Sibot ipasabutin. Patay na si Adela, Sir Rodel. Unsa? May usa ka katabang nga nakakita ni Adela, si Annalisa. Uy, hala uy malipot. Basta atong balhibo na imong kipanulti sa Sabrina, uy. Mao ka na ang nahitabo, Alice. May gift nga talagsaon si Annalisa. Makakita siya og mga maligno. Uy, hala uy. Kung mauna yung sitwasyon dito, ayaw na lang pagbalik dito sila Rodel, uy. Kakuya pa nang imong gisulti karon maligno ang atong kontra. Dili sila makabuwag namo ni Rodel, Alice. Sabrina, Kundi kinahanglan nga kuhaon ko si Rodel gikan sa iyang inahan nga si Tita Mercy. Ako ning buhaton. Annalisa. Mao ka nang akong nakita, sir. Hanap si Adela, pero klaro nga siya nakita ko sa bintana. Muna siyang naghilak. Unya, pilingi siya ka, Ma'am Sabrina. May action siya doon ni Ma'am Sabrina. Mao nga misinggit ko. Unya, gipagawas na ko sportos, Ma'am Sabrina. Naibaw ko nga rin sa tuhuan ang akong gipanulti, Sir Rodel. Pero mo nagtinuod. Makakita kong mga patay na, sir. Imo bang gisultihan ni si Sabrina? Napugos ko, sir. Kaya dili siya mabiya sa inyong bahay kung dili ko masulti niya sa akong mga nakitang maligno. Annalisa, sa imong na namiligro ba si Mama sa iyang pagpauli karon sa bahay? Uwa, Sir Rodel. Uwa ko'y makita ang mga maligno nga magpaduol ni Madam Mercy. Madam Mercy, anong yun naman ka? Kabugnaw sa hangin nga misugat sa akong naong karding. Madam, ayaw tao pang hadlog niya, madam, ha? Wara ba si Annalisa din, he? Ha? Madam, kalain man yung kinatawaan, madam, ay, mura man nagkatawa sa buwang. Kisay na buang! Ako? Ha? Ako ba? Hindi man ikaw manggod, pero murag ikaw sad. Usa? Naglibong ni noong ko sa akong ipasulti. Nga naman yun, madam, soda tao, madam, kay opa tao ni manawag ang kabuhi sa mga makita ni Ana. Naasab ka. Ay, madam. Ay, andam niyang imong kwarto, madam. Oh, salamat, Padre Ramon. Luluil mo na siya, madam. Oh, ay, tuod, no? Salamat, Padre Ramon. Ay, pastilan. Wag yung tinagkaan na nining, madam. Ay, pamati, una siya diya. Kaya mag-andam ko sa panihapon, karding. Olo. pahuway lang ko na diha sa Sabrina, ha? Ako na maghikay sa tupan ni hapon. Salamat, Alisa. Dahi kwarta, o. Ay, ayaw na. Dagan ko gikumpra. Ako na bahala sa atong lutuon. Sige. Unsa magid ka ang nahitabo sa bayan nila ni Rodel sa unang panahon? Anong doon na may mga espiritu nga nagpabilin dito? Kinahanglang magkasulti kami si Tia Mila. Sabrina? Oh, nahibaw kang daan nga ako ang nanawag, Tia. Oh, way laing manawag na ako gawas nimo. Kumusta ka na? Maayo man.
Mahimo bang mo bisita ko nimo ugma? Ay nga kong tili. Niara ko sa bahay ugma. Na ako diha mga alas 10 tiya. Sabrina, sud. Salamat tiya. Lingkod. O sa may gusto nimo, kape o gatas? Gatas lang tiya. Okay, sige. Lingkod lang diha, magkutaw ko. Tuon. Ngayon nakahuna-huna ka madais pagduaw na ako karon. Importante gitingali ng tuyo ni mo, no? Tiya, mutuo ka og maligno. Oo. Mga fallen angels ka na sila. Kung nakig-uban sila ka nato, apan, dili nato makita. Dirang gatas ni mo, Salamat tiya. Tiya, kung makakita ka og kag sa usa ka tawo, unsay puti pasabot ana? Uy, nga namang na-interes ka ni anang butanga, ha? Sabrina? Tungod kay gipuy-an og mga maligno ang bahay sa akong pamanhunon tiya. Unsa? O giunsa mo pagkahibaw? May katabang si Rodel nga makakita og mga patay tiya. Kinahanglang magpalayo ka ng dapita, Sabrina. Ayaw na gid pagtunob sa maong bahay. Tiya Mila. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!